mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Ang dugo sa mga santos nga martir, giula alang kang Kristo dinhi sa yuta. Busa nakadawat sila sa ganting walay katapusan. Mga kaigsuunan, maayong buntag kanatong tanan. Aniyan asob kita ning Miyerkules o Piesta Bagayod ni San Lorenzo de Manila. O usa siya sa mga martir o uban sa mga kauban usab nga nahimong martir. O sa atong pagpamalandong karon atong hinumduman, nga sa manghangyo kita pinaagi kang San Lorenzo, labaw sa tanan sa mga katikista. Tungod kay siya, ang matod pa sa atong simbahan, siya ang atong patron sa mga katikista. Tungod kay makatikista siya dito sa iyahang gitrabahuan. Nagtudlo siya mahitungod kang Kristo dito sa iyang pagmisyon. Busa sa atong pagsugod karon, atong hinumduman, atong iampo ang mga katikista. Kini ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica, ing atong bidlisyo sa kabuntagon sa mga madre sa Daughters of St. Paul, kauban usab si Rose Caballero, usab si Arvin Borla. Magampo kita. Ginoong Dios, sa among pag-alagad kanimo, ihatag kanamo ang pagpailob sa imong mga balaang martir, San Lorenzo ug mga kauban, kay sila nga gilutos alang sa kaangayan, bulahan sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 57 ngadto sa 62. Samtang naglakaw sila sa daan, usa ka tawo miingon kang Hesus. Musunod ako kanimo, bisag asa ka paingon. Ug si Hesus miingon kaniya. Adunay mga luklukanan ang mga milo, ug dunay mga salag ang mga kalangkaman sa kahanginan. Apan, wa gani kahigdaan sa iyang ang anak sa tao. Sa laing tawo miingon siya. Sunod ka nako. Apan miingon ang maong tawo. Ginoo, pauna-una ako pag-adto ug paglubong sa akong amahan. Apan miingon si Hesus kaniya. Pasagdi ang mga minatay nga maglubong sa ilang mga patay. Apan bahin kanimo, lakaw ug isangyaw ang pagkahari sa Dios. Laing tawo miingon kang Hesus. Musunod ako kanimo, Ginoo. Apan, pauna-una ako pagpanamilit ni adtong mga atua sa akong balay. Si Hesus mitupag kaniya. Walay mugunit sa daro ug mulingi-lingi sa luyo nga angayan sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
in our hearts in vain we deny. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. When will you cease running in search of hollow meaning? Let His love feed the hunger in your soul till it overflows with joy you yearn to know. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. For Him alone are we justified. In saving with His love are we saved. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. Are we justified? In saving with His love are we saved. Mga igala, ang matag tawo nga nakatagbo ni Jesus ning ebanghelyo aduna usay gigahin nga pulong alang kanila. Sa laing pagkasulti, adunay tambag si Jesus sa kada grupo o sa kada tawo nga iyang nakatagbo nining atong ebanghelyo. Ang una, gitambagan ni Jesus ang tao sa pag-ingon, sa dili ka pa mosunod kanako, kwentaha ang bili. Wala man siguro'y makaingon nga sa mga giimbita ni Jesus kadto bitong misunod kaniya nga misunod sila tungod sa dili hustong rason o motibasyon. Tataw kaayo nga ang imbitasyon ni Jesus usa ka halangdon nga imbitasyon tungod kay nagisgot kini may tungod sa gingharian, usa ka kaharian, usa ka maanindot o paraiso nga angayang isabuag. Ang matag tao nga mutubag sa imbitasyon kinahanglan maghuna-una nga siya makahimo og kalainan. Matud pa, I can make a difference. Kung kita mahimong kabahin ning grupo sa mga tinun-an ni Jesus, you can make a difference. Dako ang atong ikaambag sa katilingban o sa simbahan sa atong pag-apil, sa atong pagka-sumusunod kang Kristo, diha sa pagkasakop sa simbahan. Bisan kung gamay ra ang mga sakop, apan kung matinud-anon, igo na kana nga maulipang ang simbahan, umudaghan ang mga sakop sa simbahan. Ang ikaduhang tambag ni Jesus sa ikaduhang tao, daw sakit pamation, apan dili sakit kun masabtan pag-ayo. Siguro ang amahan ni adtong batan-on wala pa mamatay o dili himalatyon. Ang mga pulong sa batan-on siguro maingon niini, musunod ako kanimo kung patay na ang akong amahan. Sama sa usa ka Arabo nga miingon sa ilang profesor, ang profesor niya nagtanyag nga paeskwelahon siya dito sa Oxford. Ang iyang tubag mao kini, mukuha ako sa scholarship human nga malubong ko ang akong amahan. Apan kung buto na unaan ang iyang amahan, nagpagidaron pa lamang og 40 anyos. Sa laing pagkasulti, kung wala na ang iyang amahan, una pa siya mo eskwela. Unsa may buot ipasabot ni Jesus sa iyang gipamulong. Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw, lakaw og iwali ang gingharian sa Dios. Nagpunting si Jesus nga ang matag desisyon sa kinabuhi
aduna gayoy konflikto o crucial nga punto. Kung dili mo agi ni anang gutlo maadunay makalimtan nga butang ug dili gayud mahimo sa hangtod sa hangtod. Kining tawo ning istoryaha natandog aron mahigmata sa tawag diha sa kasing-kasing sa espirituhanong kamatayon. Kung dili dayon siya makaamgo ni anang gutlo dili gayud siya makalingkawas sa kahimtang. Ang punto ni ini nga tubag dayon. Sa mapananglit kung buot kitang musulat o magpasalamat o maghatag og simpatiya o mo congratulate sa usa ka tawo ngadto pananglitan sa atong ginikanan, mga higala o classmate, unya paugma-ugmaan nato ang atong congratulation o simpatiya o pagsulat sa pasalamat. Siguradong makalimtan nato kini. Matod pa sa usa ka psychologist, sa matigig gayon nga maayo ang atong gibati aron sa paghimo og maayo, unya dili dayon nato kini buhaton, nagpasabot kini nga dili gayud nato mabuhat ang maayo nga buot natong buhaton. Mao ni nga himua dayon ang angayan nga buhaton, dili langay-langayon. Ang pahinumdum ni Jesus nga buhata dayon sa kinasingkasing ang maayo nga buhat, nimong buhaton, ayaw paglangay-langay. Mao niya ang ikaduhang tambag ni adtong tawo. Ang ikatulong tawo nagsaysay sa kamatuoran nga dili ikalimod. Matud pa, ang magdadaro dili gayud makahimo og tulid nga dalan sa uma kung magsigi siya og lingi sa iyang abaga. Dagan kanato ang sa kanunay naghuna-una sa mga kagahapong kasinatian. Busa sa ilang paglawig sa kinabuhi, nahibilin ang mga nangaging pangandoy. Unta sa kaniadto mahimo akong maayong mag-uuma. Unta kung nahitabo lang kini mahimo akong inhinyero. Unta kung ginani lang naa kami bahandi, nahimo unta akong maayong doktor. Magsigi lang og lingi sa kaniadto. Adunay usa ka tawo nga nagdala sa iyang apo dito sa baybayon, nakatagbo siya tigulang nga mangingisda. Nadunggan niya nga ang tawo nga mangingisda nagsigig bagulbol sa iyang mga anak sa silingan, mahitungod sa kapitan sa ilang barangay, mahitungod sa iyang asawa ug uban pang mga complaints o pagbagulbol. Ug dugan pa ni ana, daghan usab ang iyang mga tambag sa mga tawo nga mamati kaniya, bisan kung wala siya pangayu og tambag. Unya pagayod, nasunog na ang iyang init sa adlaw tungod kay mangingisda manggod. Saba kaayo siya nga naglakaw sa baybayon. Sa nakasaylo na siya, ang apo ni adtong naminaw nakaingon, "Lolo, hinawtunta nga dili ikaw masakit sa pagsalop sa adlaw." Nisalop na tuod ang adlaw ni adtong mangingisda, apan wala pa makasalop ang iyang mga problema sa kinabuhi. Dagaan pa kaayo siya gipasan nga wala pa masulbad. Ang Kristiyano mga higala nagalakaw dili padulong sa pagsalop sa adlaw, kundili padulong sa kaadlawon. Nagasalop na ba ang atong kinabuhi o nangaadlaw na? Ang pulong giya sa Kristiyano sa iyang paglawig ning kinabuhi sulod sang gingharian mao padayon og dili pabalik. Si Jesus wala mo ingon ning tawhana nga iyang gikatagbo, "Sunod ka nako." Siya miingon, "Gidawat ko ang mainitong pag-alagad ug dili sa inadlaw o kulang sa kainit." Unya, iyang gibiyaan ang tawo nga modesider sa iyang kaugalingon. Susiyo nato ang atong kaugalingon mga kaigsuonan. Gikwinta ba nato ang bili sa atong pagasudlan nga pag-alagad? O naglangay-langay ba kita sa atong mga desisyon? Gibiyaan ba ang kagahapon o magmainiton sa pagpangalagad? Dili kay kulang sa kainit diha sa atong pagpangalagad. Manindot nga atong balikan sa kanunay ang atong ebanghelyo karon mga kaigsuonan. Magampo kita. Magampo kita, samahan, nga nagtawag ka nato sa pagsunod sa iyang bugtong anak sa walay kondisyon.
Sa matag pangamuyo kita muingon, pasunda kami kanimo Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, maisugon untang musunod kang Kristo sa walay mga pagsumangil o kondisyon. Magampo kita sa Ginoo. Pasunda kami kanimo Ginoo. Nga ang atong gobyerno musudong unta sa dagway ni Kristo, diha sa mga tawong walay disenteng kahigdaan o kapahulayan. Magampo kita sa Ginoo. Pasunda kami kanimo Ginoo. Nga sama ni San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, mas piliun ta ang paghalad sa atong kinabuhi alang kang Kristo kaysa paglimod sa atong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Pasunda kami kanimo Ginoo. Nga ang mga nangamatay nga misunod kang Kristo, sa buhi pa sila, makasulod na unta sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Pasunda kami kanimo Ginoo. Langit ng Amahan, hiusaha ang among hunahuna o kasing-kasing diha sa among pagsunod kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ning atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Hinumduman nato pag-usab nga adunay numero nga kung buot ka mo magpaampo diri sa atong programa 09497887-395. Kini ang inyong higala sa kanginan Sister Rica, manamilit na usab ug mobalik sunod nga adlaw. Kauban ko si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, ug usab ang atong technical engineer dining atong istasyon DXGN. Maayong buntag ug malipayong adlaw kaninyong tanan. Unsa na imong giinom, Arvin? Unsa pa man dailain, ang kaping may sinabi, Dreamvet 8-in-1 Coffee na available sa tanang pharmacies.